We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. May buntag mga kapuso, welcome sa GMA Regional TV Live. Ako yung alagad, Nico Sereno. O good morning kaninyo mo, partner Ces. Good morning, what's up kanimo, partner Nico. And good morning sa tanan at mga kapuso viewers nga bisan sa panahon sa kalisod. Padayon gihapong nagsuporta sa ato ang programa. Ako usab ang inyong alagad, Cecil Kibon Castro. Karong buntaga, partner, atong siren. Usang grabing epekto sa Typhoon Odette sa atong mga mananagat sa Central Visayas. Kumusta man sab ka sila, partner? Atong hinabiyon unya, Regional Director sa B4 7. And kapusong Nico, ato sab kumustahon kining couple nga nag-viral sa social media kay bisan pa man nga dunay bagyo si Bagyong Odette. Gipahid gayon jud gihapon ang ilahang kaminyon sa iranta ang ilahang love story taon-taon. Og talawa ning pandemya mga kapuso kining katalagman atong hisgutan. Kun kanu sa buksan kining taytayan nga magdugtong unya sa subog sa Cordova pinaagi sa atong pakiginabi sa usa sa mga opisyal sa CCLEP. And partner, di makumpleto ang atong kabuntagon kung wala atong segment Pampa Good Vibes. Security guard taga Davao City nag-viral ni siya gumikan sa iyang mga sayaw nga makapahupay gyud kanato sa itong mga problema masuliran ning katalagman. That's right, kapusong Nico, nakaani ni siya og daghang mga likes, views, shares and comments gumikan sa iyang makalingaw nga video. Partner, if you've got it, you have to plant it. Oh, pwede! So, nag-atang lang dito ko kanusa, sagka mo share sa imuhang dance moves next. Murag mom na iwa ta ang talent, partner. Ato na ipalabi ni Manong Security Guard. Sa ato mga kapuso diha, kung kamo doon ay mga pampag good vibes ng mga videos o mga hulagway, mamahimo kayo nga itag mi ninyo, pwede sab, isend ninyo din sa atong FB page, GMA Regional TV Live. Tabang, karubuntaga mga kapuso, ano yata kay makauban ni partner, si Mr. Alan Alfon sa CCLEX. Daganang excited sa pagbukas sa Cebu Cordova Link Express, labi na nga mao kini ang ilang labing taas nga taytayan lukop nasod. Apan diha maigo ang Bagyong Odette sa Sumbu, daghan ang nakapangutana kung kumusta ka ang struktura ini. Aduna bay nga guba nga parte sa taytayan o mahimo pa baka kini magian? Posible baka nga malangay ang pagbukas ni ini? Tanan natong mga pangutana matubag pinaagi sa atong paghinabi sa pangusamong proyekto dini lang sa GMA Regional TV Live. Sayran ta ang update sa gihulagway nga usa sa mga iconic bridges nga magdugtong unya sa Cebu ug sa lungsod sa Cordova. We have this morning ang President and General Manager sa CCLEX, Mr. Alan Alfon. Good morning, Mr. Alan. Welcome din hi sa GMA Regional TV Live. Thank you so much for accepting this interview. Yeah, pasalamat ko nga naaning oportunidad karon to update sa atong mga viewers about probably our project, the Cebu Cordova Link Expressway. So good morning again to all of your viewers. Sir, recently nakasinati kita sa epekto ni Bagyong Odette. Kumusta ang structure integrity karon sa taytayan nga magdugtong unya sa Cebu ug Cordova? Right after the typhoon, makita ang gyud nato nga ato ang structure continues to be standing mighty proud, no? So based atong design, successful gyud atong ang assumption sa atong design kay ni-resist man gyud siya sa gustiness sa Odette. Taliwa sa kabangis ni Bagyong Odette, wala ba ka kini makasinati og mga minor damage, sir? Wala, sir. Karto lang mga equipment uban nga medyo na padpad gamay na ubang mga materialis pod na nanglupad pod.
Pila na ka porsyento ta karon sir sa ato ang construction sa Sisilec? Before the typhoon, naanata sa mga 90% sa construction completion, no? Well, unfortunately, right after the typhoon, medyo ang atong output medyo hinay-hinay gamay kay ang atong mga trabahador apektado masad. So, ang ato sa mga trabahador, giuna po nila admittedly ang pag-attender po sa ilang mga nagaguba at taong ng mga structures, ng mga balay. Kining nahabilin nga 10%, sir. Unsa na lang ni siya nga pag-ayo-ayo? Well, ang nahabilin 10%, ito na lang yun yung mga asphalting, mga finishing works. Mao ni atong gitrabaho unta atong pre-audit. So, asphalting, casting inside, on-site of katong atong mga concrete barriers. Excited na ang tanan alang sa bagong bridge. Busa ka no sa ang expected opening, sir, sa Sisilec? Well, before the typhoon audit, atong gitarget unta nga maablihan na gyud for the public on March 28, no? But naabot mga audit, so medyo natay gamay mga extension. Probably, maabot tingali na mga Abril or Mayo. O para sa kasayuran, sa kadaghanan, sir, unsa yung sistema nato para sa RFID o sa registration ninyo? Okay. Naana siya'y sticker nga ibutang sa mga headlamps sa sakyanan, no? And nasa na siya'y backup nga RFID cards. So, mo na siya itong gitawag nato o toll wallet. So, kanain mong toll wallet, naana siya'y account, na ito lang ka mo load. So, kung na-load ng imuhang toll wallet, then nag-agi ni mo sa ato ang bridge sa Sisilec, automatic kung open na ito ang iyang barrier. Sa kinatibukan, sir, pila na ang nagasto or expenses na ito, sir, sa maong proyekto? Niabot na tao mga siguro di mo kulang, di mo sobra sa mga 32 bilyones. Originally lang, atong original budget is 30 bilyones, no? So, kanang 30 bilyones, ako lang nang i-qualify. About 20 plus billion is atong construction contract with our contractor. So, ang katong balance, mo atong cost of money, atong interest charges, atong loan, atong pre-operating expenses, payments sa atong, which includes payment of atong team, mga sweldo sa atong employees and our consultants. Ug-isip pa na po, sir, unsay mensahe ninyo para sa ato ang mga Kapuso viewers this morning. Salamat aning higayon nga gihatag sa amo ano sa Sisilec sa Cebu Cordova Link Expressway Corporation, which is a wholly owned subsidiary of the Metro Pacific Tollways Corporation, the biggest toll operator in Asia. So atong i-assure sa atong mga viewers is padayon gihapon ta nga ang atong bridge baka serbisyo sa atong katawhan, not just sa Cebu but sa Visayas, no? Kaya atong intention ani is maka-contribute sa economic development of this area sa atong nasod. So, of course, kani atong taytayan, ato gining design nga safety, secure for our users later on. Dagang salamat, Sir Alan, and congratulations kaninyo sa Sisilec in advance. Dakong pasalamat sa amo ang itagaan ng higayon na mag-update sa atong mga viewers sa atong mga proyekto. Dagang salamat, sir. Dagang salamat. Mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Usa sa mga grabing naapektuhan sa bagyong Odette, mao kadtong mga mananagat hilabi na ang ilang pagpangita nga nagdepende lang sa pagpangisda. Gawas niini, pila pud kaha ang danyos nga gibilin sa bagyo sa fishing industry sa Kabisayan. Karon, atong mahinabi ang regional director sa BIFAR 7 aron muhatag og katinawan kabahin sa maong suliran dinhi sa GMA Regional TV Live. Kumusta man atong fisheries sector human sa pag-igo sa bagyong Odette, kinatong pakisayran rong buntaga kay makauban ta ang Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7, Dr. Alan Pokita. Good morning, Director Pokita. Kumusta, sir? Welcome sa GMA Regional TV Live. Good morning. O sa tanang paminaw na to sa GMA 7.
Director, kumusta man ang sitwasyon ug ang danyos nga gibilin ni Bagyong Odette sa sektor sa atong pangisda? Grabe gud kayo ang damage. Gani, the fact that during the first assessment of our office, including the reports coming from the field, ingon na doon namin estimated cost of 550 million value of damages sa atong fishery sector. That includes the sewage projects, atong mga marine culture sites, atong mga fish ponds, atong mga fishing boats, nga mga pambot-pambot, mga nets. Well, labot pag yun na sa infrastruktura sa BIFAR. Ang BIFAR, naglibog na gani ko kung saan ni pagsugod kay the estimated damage loss sa BIFAR is almost 362.4 million. Ang ato ang hatchery nga to sa Ubay Bohol, it's a total damage. Guba tanan. Ang ato ang hatchery sa Pagangan Kalapi, nangamatay atong breeders, napagyod ato ang mga buildings din eh. Atong vehicle din eh, naguba. So, the estimate is, grabe, 362 million. Asa man nga area, Director, ubos sa atong jurisdiction, ang grabe kaayong epekto sa bagyo? Actually, ang grabe affected is in the province of Bohol. It's in Pitugo Municipality, it's in Ubay, Talibon, down the line sa northern part of the province of Bohol, more ay grabe. Then sa Cebu, sa southern part of Cebu, dili kay tanto sa Negros Oriental ang CKO. And mostly sa atoang fisheries sector is the boats nga. Gikan sa inyong buhatan, RD, unsa may assistance nga pwede natong mahatag sa mga mananagat nga napiktuhan in town sa bagyo? There's no calamity funds. Karon, ang atong sinas BIFAR, with the reports of all damages, amo nang gi-report sa Manila. We are waiting for rehabilitation funds. Wa gyud mi ingon nga immediate nga karang naikorta nga makuha nga ihatag na to dayon. But however, we have initiative. Okay, what initiative? There are frozen fish coming from the initiative of BIFAR Central Office kay gihatag sa Tuadra. It's 3 tons. Atong nahatag apod-apod na to sa mga lungsod paghatag na to na ang one. RD, do na ba tayo estimate kung pila ang atong mahatagan ng mga fisher folks o assistant? Yep. In our initial report, there are 8,976 fisher folk affected sa typhoon din. Admittedly, RD, usasab kini inyong building o mga programa ninyo apektado sab sa bagyo. Unsaon man ato ni pagbangon, RD? Sugod yung taon sa uno ni. Kaya, gani, kanang breeders lang, it takes 30 years for us. So, listen jud kayo. We will start from the beginning. Siguro we will source out from other regions. Not affected by typhoon of death. Bana-bana niyo, RD. Kung sa gidugayon, pila man kabuan, una makabangon, makabarog ni atong mga apektado. Ako, it takes, para na ko, dugayon kayo. But, kanang long term nga bangon yun kay just like the breeders so on but the short terms kitong mga livelihoods siguro in 4 to 5 months nanapot sila anak kay anyway bagyo namo gyapon ang resources namo sa dagat ug isip pa na po, Director, unsay mensahe nimo sa atong mga viewers surong buntaga? I am requesting the fisher folk, the local government unit, mag-sinunipta na ito, mag-suportaha ito. Di ito mag-sigihe o blame, mag-away, we should coordinate each other. Alright, with that, magpasalamat mi dako, RD, sa imong pag-uban ka na mo, pag-update sa atong fisheries sector nga apektado kaayo sa miigong si Bagyong Odette. Salamat sa panahon, RD. Balik pa mi kapuso, tutok lang! Dini ang GMA Regional TV Live. Kung gugma na gani ang magpatigbabaw, wa na gyud makababag
ug makapugong sa duha ka mata nga adunay pagbati sa usag-usa. Matunaw man ang kalibutan apan padayon gihapon ang pagminahalay. Mao kini ang istorya sa magtiayon nga bisan kun adunay katalagman, padayon gihapon nilang gihigot ang pisi sa kaminyuon. Busa atong sayran ang ilang istorya sa gugma dinhi sa GMA Regional TV Live. Good vibes ug pampakilig rung buntaga mga kapuso, nag-viral nga couple sa e-bike. Nagpadayon gyud sa ilang kasal niadtong Disyembre 17 human sa Bagyong Odette. Makauban nato karong buntaga sa programa Kevin ug si Maria Beronga. Mayong buntag, Sir Kevin. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ang iyong experience sa pagpakasal human gyud miigo ang Bagyong Odette? Good morning. Kanatong tanan pala si Kevin. Ang Bagyong Odette wala gyud nakapugong sa amoa. Kung pasauban, love stronger than Odette. Yes, no. So amo na gyung nadayon na tong December 17, 10 a.m. in the morning. Kasubay mi sa Typhoon Odette kay niaging COVID-19. Nagplan mi pagkasal June 27. Wala na dayon tungod kay sa atong pandemic. So mao to ang among gikuan nga mao to nga gipadayon na jud namo ang among pagpakasal. Sir, wa basab ni mi santop sa inyong huna-huna nga dili idayon ang kasal kay gibagyo naman ang sugbo nito higayon na. Wala man no na niabot sa among huna-huna. Either bisag iyang parents wala nakaabot sa among pagpakasal. So solid gyapon ang among huna-huna nga ipadayon gyapon namo ang among kasal. Human sa Bagyo, Kevin, kumusta ang inyong balay? Oh, medyo naagi na piktuhan gamay. Well, gamay rasad siya, pero wala gyud ni santop sa mga huna-huna nga ihunong na mo ang kasal. Sir, nagpuyo na ba mong daan, sir? Kamong duha sa wapa mo gikasal? Nagpuyo na mi daan. Then, may anak isa. Ito siya. Kumusta, Sir Kevin, unsay experience man ninyo na itong miigoog yun ang Bagyo? Oh, nang lupad yun ang scene dito sa among lapit, pero ang akong huna-huna, dayon bakali ang among kasal, no? Or ihunong ba sa pari? Pero ang among kuan, among huna-huna, solido yun nga, magpakasal yun mi that time. Sir, unsa may feeling, unsay pamati ni Moron nga minyo na ka? Feeling happy. Happy, then my wife, happy sa siya nga nakasal naming duha. Og syempre sir, dito palabyon ang kahigayunan, mensahe nimo sa imong asawa nga nagtan-aw karon. Ma, strong lang kita permi na walay makapugong, bisa magyuhunta, na naotunta mas more pa imong pagsalig sa kuha, o mas more po na kong pagsalig sa imo. Dili na dili ta magsigaway, pareha sa uban nga magduda-duda, dili day tinuod. Love kiti ka ma. Sir, pili na mo katuig nga nag-ipon. 5 years kapin. Sir, katong sa mga nagpuyo-puyo nga wala pa nagpakasal, unsa may mahatag nimong tambag kanila? Katong wala pa nagpakasal nga nagpuyo-puyo na lang, pa lang. So, dili man natatanan nga naatay igong kwarta nga magpakasal, dili man hinuuna nga dakog bayad ang pagpakasal sa simbahan. Ang atong medakan na pagpaproses, so kamo na kung desidido yun mo magpakasal, so go, pakasal, walay makapugong, sama ka namo, love stronger than Odette. Daghang salamat, Sir Kevin, sa pagpaambit sa inyong talagsaon og di gyud makalimtan nga kasinatian sa inyong adlaw mismo sa kasal. Makapuso, Kevin Beronga. Karong buntaga mga kapuso, nasayra nato gikan sila kong opisyal sa CCLEX Alan Alfon ang update kabahin sa iconic nga third bridge. Kanus amang gyud kini nga buksan alang sab sa ato makaigsuonan nga nanginahanglan nimong agianan alang sa dali nila nga pagbiyahe. Samtang sa spotlight nakauban sab nato Director Alan Pokita sa B47 na pangumusta nato ang sitwasyon sa atong makapusong mananagat nga apektado sab kaayo human miigo ang Bagyong Odette. Og speaking of Bagyong Odette makapuso, wag yun ni panumbalinga sa bag-ong magtiayon nga si Kevin o si Maria Rosel Beronga nga mipadayon gihapon sa ilang kasal taliwa pa man
sa hulga sa Bagyo. Kumuni so, ingon partner nga bisan Bagyo di kuno makapugong sa gugma yun. O, di ba? Uh-huh. So, literally and figuratively, haom kaayos kami niyoon gayon. So, first day pa lang nila daan, isip ako, call mo, natong ilang nasugutan ng problema, no? Agi magyun o challenges kung kami niyoon. Yes. Importante nga, pagsugod pa lang na, na-challenge na sila. Tinuon, and they still choose each other, di ba, Nick? Busa mga kapuso, ani kami ibilin nga pabaon alang kaninyong tanan this morning. When a storm blows, you must stand firm, for it is not trying to knock you down. It is really trying to teach you to be strong. Kinigika ni Joseph M. Marshall III, usa ka American writer. Kapuso, sa mga gusto nga mo-preview ni mong episode, please visit our official website, www.gmaregionaltv.com ug bisitahasab ang official YouTube channel, GMA Regional TV. Please click subscribe. Kan kayong salamat. Sige pa dayon nga pag-uban ka na mo, matag-adlaw. Dugang makapadasig pa ng mga istorya ang dalit na mo kaninyo, mga kapuso. Busa tutok lang din sa inyong kapare sa pamahaw matag-adlaw ang GMA Regional TV Live. That in all things, God may be glorified. Stay strong, stay safe, kapuso.